Sa pagpadaan ako ning maong suwat, minyo nako. Kining nahitabo ka nako, nakahatag nig dakong tigmok sa kong kinabuhi. Nga hangtod karon nagpabiling tigmo-tigmo agukoy ug maarta mag-asoy. Wa gyud ako masabti ba? Sugdon ko lang mga panghitabo sa litaw pa ko. Mamuhat kong kandila para sa adlaw sa mga minatay. Dihang usa ka adlaw na nakalitan ko sa gibalita ka nako sa akong amahan. O, unsa tay ha? Oh, si Kagawad Proctoso namatay. Kakalit ko tay, nakita pag nimi gahapon, nagduwag basketball. Patay na lagi. Di na magkamutuo na. Karabatay, tag sarili tinuod mo. Kadaghanan mga binuang. Na, ikaw lang sulti. Niya ako ito. Namatay yun si Kagawad Proctoso. Ay, nangamatay na lagi. Wa ka ginawa. Nga naman tay? Nasudipan. Sino sudipan? Sa tubig? Ay, natukan na siya gikaon, oy. Unsa magikaon ni Kagawad tay nga natukan man? Bombilya. Unsa bumbilya ko taon tay oy? Ay, bombilya lagi. Gahin mo ko, oy. Nagtuo man siya nga, ng matas baka to. Ha? Gihamong lang kalit. Dako, babag no siya tutunlan. Nganong nahibaw ka man sa danatay? Gipa-autopsy man. Nya mo man pounding sa finding sa medical legal. Yun na toy. Dili ba ka na si Kagawad Proctoso? Doon naman na siya ay anak nga to as layo? Ay, niabot na gikas Cavite. Nana. Kitsa to yung antay, di ba to Zoma? Ay, galima. Galima. Dili suma. Unsang taong ka, eh. May abot na tay. Ay, gahapon ra. Wa, para bang pagkabataan na. Naibog sa katay. Turuan gihatagan mo kanang matang may bugos ginuogod ang mo. Uy, tay. Pasungay to kas kabaw tay. Tay para gud. Unsab nang sige ka man hisgot nang kabaw Franco. Unsab nang kabaw ha? Ay, ekspresyon na tay. Ala, kana namang halo, kaluoy sa kalabaw. Intawon sa kalabaw, giaro ng kalabaw. Ay, mobilar ko nung gabi kay na ang kapitan og mga kaoban niyang mga konsyales naman mato man dito. Bispiras na rin tay. Ug maam kay lubong. Ugma og doon na himuong ka ng tribute. Kung sabay tribute tayo eh. Kuan ba ka ng necrological services bagod? Katugod si Kagawad Proctoso, number 1 man tong konsihal sa una. Dagham nag mga tao kung mga anak dito niya maong dunay tribute sa ilang buhaton. Adto sa karay. Ay sulti la sad kay amigo sad kay tunay nimo ang tao. Ako namatay. Asa ikaw? Bitaw tayo, wa pa ko malimot nga kanadto sa bata pa ko. Ako'y yung masidors buwangan ni adto. Nala. Mutabog ta siya ang negrological services. Muhatag lang ko sa akong eulogy tay. Unsa eulogy? Kana ba mo sulti ka nga kuan ang sa kaayo ni Kagawad Proctoso mo na eulogy. Alala, para makita sad mo si Galima. Dugay-dugay ra ba nga wa mo makita da? O tay pisyong. Tay. Dali na, dali. Hain man si Galima tay. Nay. Iyo nag-unahas Galima, unahom na nimo eh. Unahog tan-aw ang minatay oy. Sorry tay. Dali, magsugod na ang ningrok eh. Yan ang kapitan og mga konsyales on eh. Kurom na. Hain makas Galima tayo. Lingkod na dire kay magsugod na. Mosulti ka tay. Mubo ra god. Hain makas Galima no? Ano ba bilirom ng mata ni Franco eh. Kasi ba yung pagita niya ha? Wa tay. Lingkod na diha magsugod na. Na ang MC oh. O karon, sugdan na nato ang atong tribute sa namatay nga konsyal sa barangay. Usa ka konsyal nga buutan, maayong tao, mabawog pulsa. Mao nga anugon gyud kayo nga sayo siyang gikuha sa Ginoo. Kagawad Proctoso, para ninimong awita. Sa mga nang labay katuigan, gisulbad mo ang among suliran. Gidasig mo kami kialagaran. Kanunay ka sa among kiliran. Giagak mo kami sa kaayuhan. Giluwas mo sa daghang pagsulay. Sa panahon sa among kalisdanan,
gisapnay mo kami sa imong pagmahal. Ikaw lamang ang among gisaligan. Ikaw lamang ang among dangpanan sa panahon sa among kalisdanan. Gisapnay mo kami sa imong pagmahal. Og atong sunod nga ipasultihon nato maong usa sa sakop sa lupong tagapamayaba, si Prospero Moralde. Ikaw na, tay, ikaw na. Ang apil mo yung laktoy eh. Ay, sulti na lang, tay. So may ako ikashare, ani? Ito na imong gisulti na ko nga nagkuyog mo. May gamit mo babaeng bunhukon. Istorya lang na. Muuwa ko ato prangkoy. Nganong mauwaw man ka? Ay, nasira mong good ko. Isulti na sada. May agi na bitaw to. Noy Pisyong, imo na. Adi-gani ka mo soltero na. Kagon yung kagod si Alproctuso ron. Sige. Sultin lang ko eh. Ah, microphone tayo. Nasamot. Hello, Mike, testing. Ang diligid na ko, malimtan ni kumpadre. Olbida. Kinis ko pa dito sing, no? Kanto yung hubog kay Ming Duha. Og tungod sa mukha hubog, nakakita mi og kaning lalis si pare Tosing. Wagid mo tingog iyang ikalalis oy. Kay poste mo gunang sbiko. Tawat lang gamay dai. Og diha pa'y gabi nga hubog na sad kay mi. Dito mi sukira oy. Oo. Apon vida. Ligriha lagi. Karon pagkahuman ni pare Tosing og romansas babae, nagtuo siya gayang asawa. Yang giingnan nga, day. Kakaon ng mga bata. Wah! Ang sunod nga musulti sa iyang ikashare karon sa namatay, mao si Francisco Moralde alias Franco. Ang dili ra ginako malimtan kang kagawad Proctuso, kuno ito sing, mao tong nagkuyog ming tulo si tatay og sinoy Proctuso. Nanood mig usa ka restaurant kaming to. Itlog ra gyud ang among giorder. Unya, ang ako, ang kuan, fried nga pagkaluto ba? Kang tatay, hard-boiled nga pagkaluto. Karon gipangutana sino ito sing ug unsaon na yang itlog. Iya mang gitubag ang tindira nga ingnan niya nga palihog ra kog kaot day. Luna! Tay, ay man si Galima. Kana yung nagda sa snack mo na sa kalima ko. Wow! Si wow ha, Franco? Wow na lang kaadlaw. Tarong ha. Bebe, namatya ni. Ay budboy, nasay bingka, Behave. wating pilit-pilit. Nga ni padungon eh. Budboy. Behave ha. Oo lagi tay. Sir, Puyo gagyo. sir, unsa may imo? Pili lang, sir. Pili lang, sir. Uy, Franco, pangutana ka. Ugo sa imo. Unsa Galima? Unsa may imo ba? Pili lang. Nga kuan kining kana lang Monster Suma. Unsa yung Monster Zuma, sir ba? Kanagong linusak. Kalo-kalo na, sir. Ay kalo-kalo. Kalo-kalo, sir. Amo ba? Instant corrected ha. Sorry sad kaayo, sir, ha? Kana ra day imo? Og ang matamis mong pahiyom. Buyag, sir, uy, namatyan ra ba ko akong papa? Ay sorry lang ha Galima. Okay lang, sir. Excuse me. Galima. Where were you when I was young? Ay, Tatasay, manukul mo na siya? Dili ni beer house ha. Namatya ni. Tarong. Oo, lagi tayo. Mura na ko gilamat sa katahom ni Galima nga gani hangtod sa paglubong, kanunay ko nagatutok kaniya. Hangtod sa day ng tunod sa lubnganan sa minatay. Papa Proctuso! Papayaw
Ah, Sobra Fructuoso. Galima, igo na sa imong paghilak, Galima. Si Papa Fructuoso, gibiyaan lang ko. Pa! Uy, hala, migakos na kong mais, Galima. Ayaw Migakos. kong biyai pa. Ay, hugtalan sa nako gakos. Oh, Galima, oh. Puyo dia, uy, chansing sa kagastanan dia. Galima, adto na lang ta. Nahipos na ang imong amahan. Mamauli na ta, hapon na ra ba? Pa, ato na lang ko. Maayong pagpahuway. May you rest in peace. Tana, Galima. Bye, pa. Nitambong iko sa pangadji matagabi nga daw. Wa na kong kasabot sa kong gibati ngadto kang Galima. Ug mataghuman sa pangadji. Baliling, i-distribute palihog ang painit. Galima, ni agi ko. Kita bitaw ko nimo, Frank. Wa jud absent matagabi sa pangadji. Ni ay ko sa batyo ko. Salamat ha, Franco. Oh, labaw sa tanan. Kay gusto ko ikaw nga kanunay na ko makita. Franco. Oh, saan naman gisugot ka ng Galima? Usa na lang kahapyod tay. Oh, apritahan na yun. Kay pabida, tigali mo balik na sa Cavite. Unsa may iyang trabaho sa Cavite tay? Oh, naiwasan na ako may bawida. Murag blind sa kuana na. Cavite ra ba no? Usay magiskot si Galima og Subic bitay. Ha? Unsa? Subic. Subic na? Oh. Na. Basta mao na tay. Na. Unsay na tay? Nanini no. Ay, ay. Tay, yeh, hindi bag na. Sa inabag na. Kubit na sa kong taga si Galima tay. Mitukob na. Nya, sabi yung nauna ni mo, ha? Pakaslan din ako tay. Alalarga! Kay pabida, abtatas gubat na bubahan siya ta sa North Korea. Ala, larga na yun. Bulhot! Ulan, daghan ang kasal sa simbahan. O gipakaslan ko dayon si Galima nga wa na makabalik pa sa Cavite ngadto sa Subic. Pero nahibuon lang ko sa ako nakita sa among may kwarto. Uy, unsa man ni kadaghang comics ani nga sa among kwarto? Gusto ko comics ning babayhan ha. Mo tingal gingalan ni sa Galima kay di man siya comics nga suma. Na sa wakasan, Bodo Diamond, klase-klase man mga comics Nahurot ba ka na nagbasa? Og day adlaw nga nakalitan lang ko sa gihangyo kanako ni Galima. O unsa? Cavite, ha Galima? O, Dong Franco, usa lang gud kasi mana. No. Di og di ko musugot. Dili Galima. Franco. Og din nagabantay ko nga nagsugod nagpanluod kanako sa Galima. Usay moabot ko sa bahay nga wa ni diha milakaw. Din ka magikan ha? Din? O, diin pa. Didto ka ba sa akong mga amigo, ha? Silang Fred? Silang Lito? O sila bang Jojo? Ngano? Ikaw ray dunay amigo, ha, Franco? Unsa? Wa na ko lami idinis bay, uy. Uol na. Wes, magpalita. Okay, let's go. Okay nin, gusto ka din ha? Motel ni, bugnaw ang aircon, bago ang katre, puti ang hapin, na ref, na TV. Gusto ka tubig, nindot ka ning motela. Naibaw bitaw ko. Unsa? Unsa libaw ka ha? Motel gani, bugnaw gid na, na TV, kusog ang tubig, mao gid na, na Oh, ref. naku magpirmi ka din Puyo, ayot. Magdali lang ko pa uli. Gabiin na rabada. Yun na. May balaban. Para! Sakay ka, Brad? Dili. Oh, ano para mo ka? Gipara talaga, Brad. Para paibaon ti ka, nga di ko masakay. Ay, bulot ka ba? Day, Galima! Nanak ko, Day! Where are you? Naligo pa ko dong, Franco. Kini.
Naligo. Presko. Yes. Wana. Tuy hakaw na si Suma. Kalma lang, Suma. Relax lang, kalma lang. Yun na. Ay, gusto. Ni ay sa gabal kinamong galima ang mga comics. Ilabay nila akong basurahan. Samok yung mga komika, oy. Sunugon na ko. Franco! Ah, oy, galima. Hoy, saan mo ka ng comics? Ilabay ko na sa basurahan. Ayaw na ilabay. Pero galima. Diha lang gud na skatri good. Samok ini, oy. Wag yun na magsamok ni mo. Unsa ka ba, uy? Diha lang good na. Kadiyot lang ha. Oh, Haplasan ko nagpanyawan, liniment oil ang akong buko-buko na manhood na. talikod, ako'y haplas. May pa, Ikaw, unsa man, may inom ka naglacto puffy? Pa-condition? Suhi to ba ni mo, oy? Dali na. Ay! May kay presko ka karon. Bagong guli. Presko. Natural. Sige, bahala ka diha. Uy. Basa-basa na sa comics. Bahala ka diha. Sakti lang ko. Maniho diha. Ay! Tubig, gusto ka? Thank you na lang. Uy, naunsa ka panrapo di kadagko binyag singot. Okay ra. Voodoo Diamond, Wakasan. Ay, glima ka diyo, tra. Nga na ba, Franco, ha? Duda ko da. Si Duda ba? Uy, Ibutang ko doon na ng mga comics. nga naman lagi, Franco. Glima, sulti lang ko sa matuod. Wa ba gila yung lalaki nga may agis mo kinabuhi, ha? Naunsa ka da, Franco? Tubag ako galima. Wa ba gila yung lalaki nga may agis mo kinabuhi? Syaro naman sa kaho. Diyo ka makabantay? Kabantay sa unsa? Magibasa-basahan talaga comics? Unsa? Galima. Serious kaning pagkatubagan ni Galima diri nako o nagkumidya lang ni siya. Nagduda na sa noong ko kay maghisgot man ni siya Cavite, Subic. Wa ba kasi mabiktima sa laing mga lalaki? Di unsa man kumoy pasultihon, Franco. Si Franco, ato sender. Franco. Kini mo kong asawa niya, na-meet niya, si Galima, dito ni Cavite di ay, no, dito ni magtrabaho sa Cavite, matug Subic, kaya ba, basta Cavite, Subic, kuyo, gina. Lisod. Karon minyo sila, ibuko sa silang kwarto pitaghan comics. Nung nagaduda na siya, iyang ginanday, wa ba'y mga laing lalaki nga miyagis mong kinabuhi? Yung asawa, wala kakabanting, basa-basahan tama lang comics. Iprangkahan na siya. Larga. Okay. Lala mo na to, si Kuan, no, ni Franco. Franco, Nga, Kuan sila ti Pres, nga, ngiputan na niya asawa, nga, wa ba'y laing lalaki maging kinabuhi? Gina siya, kakabantay, basa-basahan tama lang comics. Murag, Kuan ba? Nga doon na amot na Ibuo mo siya, Ate Pres, kaya intention dagat sa may comics asawa. Tamsa, may kinahinom, muputol ko ha? May kinahinomdom ko. Sa ako ro bang bana-bana, no? Hinoon kay lae mami ang mga partner kay laki lagi kay mga bayot mi. Kasagaran gani ang laki ko mga partner na mo, mangitag comics. Basa-basahan ka O comics. dili, ka na mangitag sa wa kay comics ng bold. Para sa mga Ay, oo. Para sa mga rose. Bold. Pero wala naman bold ka comics tingali. Kaya ato daw na. Cellphone. Nanaman, cellphone. Wala na comics cellphone, di ba naman sa mga cellphone? Daghan nga site, bang. Muna usahay ko na Gani, ako. mga bata ron, kusog kayo mo na nawin na. Muna na usahay makasugat ko niya kanang panglitan mo engage tag one night stand. Nya, mo. nya, Yung kuha dahil sa cellphone, yang ipadapit diya tubangan ana ako inom manguli lang ta. Manguli lang ta kay di ka ganahan mangguna. Usunod adlaw na lang. Lain na yung Bitaw. Insulto mo na. Ini mo. Yung matatuan dito. Yung mga kamot yung address may nigo, yung matatuan dito haligi. Okay ra na, mananaw mo, o hindi ko man, kamong duha. Dili, lain niya. Di lagi gusto. Murag ka ng murag ko nang iya ha. Murag ka na bang murag support iya ha. Support sa yung operasyon. Di ko ganahan. Ambot ka ha. Ambot ka ha kung ang babae nga katanog comics with her partner. Unsay ibot pasabot. Naabas sa siyang kagalingon wa ba. Pero insulto man gyud na bam. Nga magana na, magdili comics na basta to pa. Wala siya ganahin nimo. Di ba?
Kay Bitaw, ko ang iyang unahon na ato man dito sa Pikas. Og Ato man sa usa ka butang nga iyang kitanaw. og nagtrabaho pa na, niya maingon ang imong palitan imong mama. Niya tan-aw niya siyang anak nga gisugo kanang walay gana murag lapoy. Sa man kagilantan ka, gidanggas ka pahuway sa didto. Wa man ka ganahin mo trabaho, gikapoy ka. Munang imo lang inon nga pangguna lang usa dito. Laay kayo. Sa dire, datubang sa nako. Yang mata to dito kay to dito ang cellphone gisandig. Tanaw ko. Nga, mga Usa man tanaw. Ay, magina, pangguna na lang dito. Ipahimungtan lang ka. Usa man ko tanaw ko usa mag eroplano na. Ana. Hala. Ana Franco, no? Ko na lagi ko bijahan ba ka? Binoang siguro na bird ay. Pero way siguro be aboard kay na Asa? pigi babae ngay nana. Di na nimo kalikayan. Sa Sige lang. basahan lang Sa ako. sa tao suma galima. Ang ako lang sige tao gitanaw ka na mga Batman, Captain Barbell. Mao ni. Sabay ko gusto taming espada. Ay, kundura. Hala. Okay. Sige, sana lang Frank, no? Nya salamat tas mo padangat tong tulumanon. Kulay ko, Subscribe to Dramaturgo.